sa kaawit. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suging tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ethan. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang tinataglay kita'y iniibig. Giliwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko tanging sa'yo lang mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Iniwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal. Hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Iniuwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ethan. Basta ha, ini-graduate na to, doon ang bigitig pang-apply og trabaho. O lagi, saadan ako nimo. Dapat doon nga ta masinso. Unya kung makatigom na ta, magpakasal na rin ta, Maya. Ethan.
Congratulations na to, babe! Congrats, babe! I love you! I love you too. Karon nga nakagraduate naman ka o sa may plano nimo. Nagsige na magpagpaso og resume, ma. Naghuwat na kong tawgan. Larga sa gawas. Oh, ha? Pero, ma, Ethan, panahon na nga mubayad ka sa mong kahago sa pagpaeskwela nimo. Ikaw na sad ang mupaeskwela sa imong mga manghod. Tiguwang namin si papa nimo. Angay na mo pahuway. pero, Akong gitawagan imong uyuan nga naa sa Dubai. Aron matabangan ka niyang makalarga. ma, Basta mo na to ha. Anda matong tanang mga papilis nga akong gisayin mo. Unya, ingna ko kung naandam na mo tanan. Tiyo, salamat. To day. Di ba na mo kayo uyab? Nakibaw na ba siya nga malargahe ka? Wa pa, tiyo. Uy, paibawa na itan. Importante nga may bawa siya aron dili siya makalitan. Sige, tiyo. Babe! Nadawat ako sa usa sa mga gipang-applyan! Mao ba, babe? Mayo hinon. Hoy, okay na ka? Mura lagi kilom ka ayo karon. Okay na ko. Sure ka? Oo lagi. Naunsa. Ang ngayon na tong buhaton, babe. Mag-celebrate na. Celebrate dayon, wa pa gani ka sweldo. Analog tas kilid-kilid. Aron, di kayo dako gasto. Okay, sige. Nangumusta tong imong uyuan nako. Kung nalihog na ba nimo ang imong mga papeles? Busy ba ko, may? Usa ba ka bisihan nimo? Imong uyab? Kanas maya? Ma. Mas unahon na nimong imong gibati kaysa imong mga igsuon? Ha, Ethan? Kuan mo gud ma. Wap siya mahibaw bahin ini. Pwesultihi siya. Kay kung dili ka pusulti, ako ang musulti niya. O kung dili siya muuyon nga mularga ka, buwagi. Ma. Unsa? Mularga ka? Maya. Biyaan ko nimo? Di ba nagsabot man ta? Ingon ka tunga tanga mo sinso. Maya, babe. Kuan mo gud di ka nang ako na mo pa eskwela sa akong mga manghod. O kung anihi ko din di kaya sa akong sweldo nga musuporta nila. Anya ako. Magunsa naman lang ko. Babe, please, sabta ko. Bukat sa di nga desisyon para nako, pero nakinahanglan og suporta ng akong pamilya nako. Dili na ko kaya nga magalagyo ta, Ethan. Ako munsad. Pero Maya, please. Naginahanglan kay ko sa imong pagsabot ron. Di ko gusto nga mabiya nga bugat ang imong gibati para nako. Una-unaon sa ako. Sige, bulit ako. Babe, mularkan lang ko ugma pero wag yun mo tubag si Maya nako. Kinsa na? Ethan, Maya?
mag-amping dito, ha? Kung kayo bigit kalimot og panawag na ako. Maya. Salamat sa pagsabot ni mo, babe. Mingawin ko nimo. Ako sad. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Hindi na mahitabo. Mahal kita ka, Maya. I love you more, Ethan. Ay. Hi. Oh. Pinoy? Oh. Jessa nga pala. Taga saan ka? Cebu. James din. Mao pa. So, Bisaya ra po di ka. Uy, Cebu ba di ka? Taga Bacolod ko, pero kamo ko Bisaya. Taga Cebu naman sa akong papa. Mao ba? Ang maayo de kay nakoy kauban din nga ikasinabot ra nako. Mao cute. Karon palagi ka makatawag na ko. Pasensya, babe. Ang saon nga busy mong good. Basin og naa na kilain, ha? Babe, nag-overthink na saga. Ayaw lagi pag-una-unaan, ha? Basta, babe, ha? Nisalig ko nimo. Babe, mahal ka. Huwag ko'y planong mangitiglain din, eh. Thank you, babe. I miss you. I miss you too. Muuli na dayon ka? Unya na, uy. Manglaag sa ta. Ha? Kuan na ba? Hala, malain ko kung balibaran ko nimo. Uy. Sige ko. Nabot ang gud ko din sa akong stayhan. Tanaw na ko akong messenger, be. Karong pagid ko naka-online da. Uy, hala. Si Maya. Kadaghan ba niya tawag sa messenger? Ano niya yung message? Maoday nga busy na kay ka kay lain na day ang imong gikabisihan. Ano niya chat? Ako na siyang tawagan pero ang gi-block man ko. Jessa tag you up in a photo. Ginawa ko. Sa to ba? Nagkakita si Maya ni. Sorry gid kayo, Ethan. Huwag siya ko kayo buwangan na kay Uyab. Dapat unta nangutan na ko da. Huloy ako na hinuhinong yan nga nag-away mo. Okay ra, just wam sa kamahibaw. Ang problema lang na ko ron kay imbis kanahan ko mo explain niya. Pero kung saan ako pa explain nga gi-block naman ko. Ethan, sorry good. Ano gun sa dwi? Abi na ko ba kay Uyab? Crusher pa unta ti ka. Ha? Jessa, pasensya ka na ha, pero loyal ko sa kong uyab na si Maya. Ug mahal ka na ako siya. Gani, siya na ang babae nga akong pakaslan. Kung mao, swerte kay imong Uyab ni mo, Ethan. O good luck ninyo. Ma, nganong nawaga? Imong Uyab din nga si Maya ay. Naam na ilaing Uyab. Nagbuwag na di ay mo. Unsa ma? Send na kas mga pictures ha, aron makakita ta. Kadagat sa mga pictures ni Maya, kauban na ning lalaki.
Sweet kayo sila. Oh, sakit ako eh. Huwag man nung ko isa. Nganong nabuhat maning mayan ako. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal hanggang may himig pa. Ang gugma, di lang masukod sa sakripisyo, kundi pagsalig pod o maayong komunikasyon. Bisan unsa pa kadako nga atong paghigugma sa usa ka tawo, kuwang ang pagsinabtanay o pagsalig sa usag usa. Dali kining maguba tungod sa mga pagduda o sayop nga pagtuo. Usahay, dili ang kakuwang sa gugma ang hinungdan sa panagbuwag, kundi ang kakuwang sa komunikasyon o pagsalig. Mao nga importante nga paminawon una ang tinuod nga kahimtang sa usa ka tawo sa di pa ta mahukom. Kaya adunay mga oportunidad o relasyon nga di na mabalik kung mawa na. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita manghigalan kaagi ni Ethan nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan hanggang. Giliw mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, kanaglibot sa Cubs. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. musika kong tinataglay, kita'y iniibig.